As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Karon gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Lucia, Birhen ug Martir, Saint Lucy, ug ang iyang paghalad sa iyang kaugalingon bisag batan-on pa kay siya, iyang gipalabi ang kamatayon kaysa pagpakigminyo na iyang gisupak tungod sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang pagtuo kinahanglan gyud nga sama kalig-on sa pagtuo nga gihuptan ni Maria ug sa mga santos. Andam tang magantos, andam magpakamatay. Iampo na nato nga unta maunay pagtuo nga huptan sa atong mga katawhan, labi na kita mga Katoliko karong panahona. Ug ang atong mga leaders na unta niya ng maong kinaiya nga andam magantos, andam magpakamatay alang sa Ginoo ug sa kaayuhan sa ilang mga giatiman na katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga andam ni antos para sa pagtabang nato dinhi labi na sa pagpamalit sa atong mga slots o kining pagsuporta sa atong fundraising concert sa Sweet Notes ug manarabaning adlaw nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Ginoo, nangamoyo kami nga magdasig kanamo ang mahimayaong pangaliya ni Santa Lucia, Birhen ug Martir, aron dinhi maghandom kami kanunay sa pagkatao niya diha sa langit ug makaambit kami sa iyang kalipay nga walay katapusan sa umaabot nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Unya mitungha ang may sugon nga Elias kansang mga pulong misilaog ingon og usa ka sulo. Nagdala siya usa ka gutom ngadto sa katawhan ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugan niya ang ulan ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias
Ang imong mga milagro, mga katingalahan, walay lain nga makapasigarbo sa maong mga buhat. Gidala ikaw ngadto sa langit, diha sa usa ka alimpulos nga kalayo, usa ka karwahi nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios sa dili pa kini musugwak diha sa kapungot nga ikaw magdala sa mga amahan ug sa mga anak sa pagkausa pag-usab ug magpahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo nga mubalik ingon man sila nga nangamatay na diha sa gugma kay kami usab mga buhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pagpatalingho, gikan sa imong trono, diha sa kerubin, pagpadaan. Pakuhaan ang imong gahom, umari ka aron pagluwas ka namo. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong naong umaluwas kami. Sa makausap o Ginoo sa kagahuman, dungawa kami gikan sa langit ug tan-awa. Ayuha pagalam kining bagon ug panalipdi ang gitanom sa imong kamot nga tuo. Ang mga anak sa tao nga imong gihimong gamhanan. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong naong umaluwas kami. Ang imong panabang maanaa sa tao, sa imong mga kamot nga tuo, uban sa anak sa tao nga imong gihimong gamhanan. Unya dili siya ubulag kanimo. Hatagi kami bag-ong kinabuhi ug magsampit kami sa imong ngalan. Ginoo, pabalik ka kami
kita amis sa imong naong, ug maluwas kami. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya nangutana kang Hesus ang mga tinun-an, nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga si Elias maoy moanhi pag-una. Si Jesus mitubag, si Elias una gayod nga moanhi ug andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala mo ila kaniya ang mga tao, hinunua ilang gibuhat kaniya kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi ang anak sa tao ila usab nga pasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga nagsulti siya mahitungod kang Juan nga magbubunyag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gihisgutan ang kinabuhi ni Propeta Elias nga gisulti ni Propeta Sirach. Og mauni ang gibasihan, usas mga gibasihan sa mga Hudiyo, sa mga Israelita, nga timailhan sa pag-abot na sa Mesiyas. Kay gisaad man god nga mubalik si Elias. Wa man to siya mamatay, gidara man to siya sa alimpos nga kalayo og karwahe nga giguroy og mga kabayo nga nagsigasad ang lawas. Mao to nga ang saad mubalik to si Elias, unya iyang andamon ang mga tao aron moabot na ang Ginoo. Pero si Jesus iyang gipatin-aw sa atong ebanghelyo nga nibalik na si Elias in the person of John the Baptist. In short, dili di ay literal ang saad sa Ginoo pinaagis mga propeta nga ang persona, ang pagkatao ni Elias mao gyud mobalik, kung dili ang kinaiya, ang pagtuo ni Elias mobalik. Pagkamatay na sad ni Juan nga magbubunyag, kay wa man siya dawata isip Elias, hinuon na nailapod to siya. Ila sang gisalikway ang gipaabot nila nga mao ang Mesiyas, nga mao si Jesus. Kay nagtuo man sagod sila nga inigabot Dios Mesiyas sama ni Elias, gahom nga mo buntog sa ilang mga kaaway. Katubang gihimo ni Elias nga gipahunong ang uwan, wa nay uwan, gipauwan og kayo aron mga matay to mga buangon. Mo ilang hunahuna, oy ang gisangyaw ni Hesus dili man di ay kadto, ang gipatay di ay ni Hesus sa kalibutan kana man di ay sala, ang yawa man di mo iyang gipatay, muna ang iyang gigamit pagpatay si yawa ang paghigugmaay ug ang pagpasayloay. Nya kinsa tong mosunod ani gikan ni Juan nga magbubunyag ni Hesus hangtod nagyos mga santo sama ni Santa Lucia
ang kalibutan di gyud malipay. Gilingay mong tupad ing na mosunod ka nila ni Elias, nila ni San Juan og ni Jesus. Ing na ba na mosunod ka? Si Santa Lucia murag gilugit man ning iyang mata. Ibog man niya ang lalaki kay gwapa man kay siya niya. Gusto man siya nga kanang di gyud siya maibgan. Lugiton bitaw ni iyang mata. Istorya ako ra na kanang tradisyon ba nga iyang gilugit iyang mata para mawa iyang kagwapa kay usas madanihan sa mga laki niya ang iyang yung mata. Gilingi ako no imong tupad ing na beautiful eyes ko na beautiful eyes ing na kano. Oy, kita gani sus pinangga kay mata gikan sa kilay nganing tabon-tabon naris pilok puno as pilok hasta pang pilok sumpay-sumpayan para lang yun monindot ang mata tabon-tabunan paana na ang sa titawagan ng kuana dili ka nang murabag mo green ang imong mo blue imong mata di ka nang murag butang dito sa lao ba ha? Na contact lens contact lens sus nga naong baya ipablan ang buhok ipa-blue eyes yang naong piyang nga gigilong ganang kuan kay ba gusto kitang ma-attractive pero ang tinuod nga nagtuos Ginoo ang iyang gusto nga mawa gyud ang iyang beauty unya ang beauty sa Ginoo mao gyud makita mao nay sakto mausad na ang ilang relasyon sa bahandi si San Juan gibiyaan niya ang pagpangwarta wa gyud siya mangwarta ang mga apostoles ang mga santos wa sad mangwarta ila ganing salikway ang kwarta mao nang kinisang magsunod og Ginoo kusog sa ni mamalit og slot dito pero kanang dili mo sunod sa Ginoo kusog na mo kwenta sige nagkwenta sige lang tagpalit ato ni agi semana palit ko nya karon palit na sad patay ta ana unsa na atong kanon kusog na ana mo na sila yung mga yawan noon gilingi ana sa imong tupad inapila na kaslat imong napalit ana nya gusto pa kang magsigig palit uy ugma ang atong sweet notes ha kinsa na ninyo nakapalit og ticket taas ang kamot na ang uban galingi-lingi pa unsa nang sweet notes pastilano ayun nya kamong namalit na pamaligya unsa man ni atong sweet notes fundraising concert kaning atong sweet notes couple sikat ni silang mga singers niya mga buutan pod ni sila nga couple si Charlotte o si BJ niya ordinaryo ra silang mga tao pero ilang gi-maximize ang ilang talents so tagpila man ang atong ticket ato na sa ning isulti ang ang gold tickets 3,000 ang atong silver 2,000 ang bronze 1,000 general admission 300 mayuhan yung memorize asa may inyo anay 300 altos gold ang gold ana sa tubangan ana makahikap pa mo sa sweet notes pwede pa mo makapapicture ang silver luyo na siya nga layer niya ang koan ang bronze ato na gyud ikatulo nga layer ang general admission sa ikaupat gibuhat ni nato dili aron lang maglingaw-lingaw dili lang aron mangwarta gibuhat ni nato para gyud kaayuhan sa simbahan ug labaw sa tanan nga matudluan ta unsaon magtinabangay ug ipadayag nato ang atong gugma sa parokya ug sa usag-usa ang talents pod aning atong mga singers
na sa ni backup nga banda ning Sweet Notes nga atong giimbitar, pulos gina sila ng ngandoy nga munimdot mo improve ang ilang talents. Ato lasang iampo nga di ta sila malimot nga hinatag ra pud nas Ginoo ang ilang talents. Nya kini sang atong kwarta kay wa man tay talent sa pagkanta sa Manila, ato sang itampo aron ang ilang talent ila sang mapagawas, ila sang mapakita. Madasig pud sila ba? Unya pinaagi aning atong pagtampuhay sa atong mga talents, mahimaya nato ang Ginoo, matabangan pagid nato ang atong simbahan. Labi na sa atong mga projects dinhi. Kana kung naay sobra, pero tan-aw na mo karon purting dako ang gasto. Ambot na pabaka ni sobra. Nya ningon nila pader, mura magnamiligrong wa tay sobra. Inako, ay ayaw na lang nagkwentaha na abay sobra gwa. Ang importante ang ginansya ginato ani kining atong kahago, kining atong pagplano, pagtinabangay ang mga tao nga nitampo nato, mao gini ang nindot kayong atong tan-aon. Kay kana manggong pagtabang sa atong isig katao, paghago hapit way tulog, siging plano para mahitabo ang usa ka maayong gimbuhaton, gikinahanglan kay nato. Gikinahanglan kaayo kaysa maniguro lang kita sa ato ba? Niguro ta. So muna ako mong reportan sa mga taong manggihatagon ang atong slots, ang grace, muna niyang update, ang atong halin abot nag 99,864 ka slots, na apay 600,136 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Yeah. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 293 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong PPSC para aning ato dinhing mga proyektos parokya, ang atong halin niabot nag 77,617 ka slots, na apay 22,383 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 182 na ang atong nadawat. Nya ang atong DPR 22,734 ang ato ng natigom ka slots. Ato ning gitarget nga makahimo na ni og mga balay, mga 38 ka balay nga mo budget og 50 to 60,000 per house. Bana-bana pa lang na ha, masugda na og himo karon pang sunod semana after sa ato after ugma sa atong concert sa Sweet Notes. Unya ato sang ipahibalo dinhi na ang atong misa de Gallo lain na sa ninatong activity nga magkahiusa ta. Grabe gini kaayo kay murag kultura na ninato. Ang atong misa de Gallo atong sa ulogo na karong Pitsa 16. Nya ang atong misa, duha ni siya ka misa alas 3 sa kadlawon og alas 5 sa kadlawon dinhi sa atong kaning simbahan. Dito sa mga kapilya, 14 ka kapilya na ay magmisag 3:30, na say magmisa og 5 o'clock in the morning. Ato nang gipaningkamutan aron ma-exercise gid ang atong pagtuo ug kasuod ngadto sa Ginoo pinaagis mahal nga Birhen Maria. Unya nagkinahanglan ta dinhi to assist sa atong pagsimba nga murag mo arang-arang gyud. Nagkinahanglan tag mga lead walls, mga tulo tingali ka lead walls kanang dagko ba nga murag tibing dagko kayo ana dias gawas. Nya moabang lang ta kay umantay ato mo na nga nag-inquire pa kurog pilay abang ato lang nang ibana-bana tag 50,000 lang usay atong initial nga budget gikan sa December 16 hangtod December 24. Ambot og paigo baka na, pero kada lang usay atong gibana-bana. Naamoy extra diha nga mo sponsor mo usa ka lead wall inyong abangan 50,000 lang. Niya og makuwangan kita na lang puno og masubra sad ipalit nila nag-slot. Di ba?
Yeah, thanks be to God, doon na nag-text na ko, nga pader, muangkon ko usa ka abangan nga lead wall. Atong pakpakan, usa. Nako, para ba ni siguro og 50, bagay mo sobra ni, pero okay lang. Ato lang punan. Unya, ang ato dinhing mga paningkamot, dili ni Osbonaco, dili ni pagpagarbo o pagpangwarta, mao ni ang pagtuo nga gipuy-an sa mga apostoles nga ang katilingban kinahanglan gyud palambuon ug makita gid nato ang Ginoo diha sa katilingban. Unsa titubag nato sa Salmo? Unsa to? Ang nang sa imong naong og maluwas kami. Pakitaa kami sa imong naong Ginoo ug maluwas kami. Unsa may naong sa Ginoo? Mao ang simbahan, ang katilingban, ang naghiusang katilingban, ang nagtinabangay nga katilingban. Ug mao sa nay kaluwasan. Mag-iyahay na gani ta, mao na nay kadautan, kapildihan. Gilingi ana sad imong tupad ing na makighiusa kanako. Kanang wa mulingi mga yawan o na ano man mo mulingi nga ni among kita simbahan. Ing nabay na makighiusa kanako. Mo bitaw na nga dinhi moingon ta ang inyong mga bata dadagi dinhi sulod simbahan. Ayaw dihas gawas. Kaya na may uban mingon, pader ra ba, dahil ra ba nagbuyag sa mga bata o maglihok-lihok, anhilang tas gawas, di po na mao. Nga naman, igabot ni mo simbahan, dadagyod ang inyong anak nga sa sulod, bisag unsa pa na kasiaw, bisag unsa pa na kalihukan. Nga, igabot diri sulod, moingon din ka, mubihib ta dito ha, kay magtanaw na ta ni Lord. Nga, di yun mubihib, kay bata man na, dadasas gawas, manggawas lang usa ta, kay madisturbo sila diri. Sunod na sang buwan, sunod na sang simana, dado na sa nimo diri, imo gyapong ingnon mo behave ta aron makaampo ta ni Lord. Nyagdi gyapon mo behave, dado na sa ngadto. Sa sige nimong balik-balik, layo ra nang tulo ka tuig, buutan na kay na. Lagi. Nya mo na imong sakripisyo para simbahan. Ang resulta ng bataa, magsigi na nagsimba. Kano man, accepted man siya. Pero igabot diri, imong iso diri, nya igabot, iniglihok, imo ding tapinan ang bakbak. Sobo. Nya imo ding hadlokon, pader, suko na mas pader. Tulion ka ng pader. Ang bata, magtanom na nagkahadlok. Magtanom o kahadlok. Din ana mo anhi dinhi. Unya kung mo anhi sa kagsimbahan, adto ra sa nimos gawas, ibutang, di lang tas gawas. Ang naaday son ahonas bata, basta mo adto kog simbahan, ari ra gyud kos gawas. Ay kadako ana, adto ra nas gawas, magsigarilyo, magbarog-barog, kog kinupo didto. Kay naanad naman sad siya nga inigabot na kog simbahan, ari ra gyud kos gawas. Labi na gyud muuna mo lakaw, inig-igaw plus pare, mga lawat na ta, lakaw dayon, kay muuli na, kay mga adto ng Jollibee. Ang bata, maanad na. Muunag lakaw, dili maghuwat sa final blessing. Di ba? Ayaw, ato yung hiusahon padung sa simbahan. Ug mauna, ang atong tanang kalihukan din apil na ning atong pag-renovate aning atong simbahanan, kaning atong beautification dihas gawas. In short, kaning paggamit na to aning Trust Cebu. Kung sa to'y Trust Cebu, T, transparency, R, religiosity, U, unity, S, service, T, technology, C, clean, E, economizing, B, beautiful, U, useful. Kini mga prinsipyo para gini mahiusa ta dias Ginoo ug ato ning antusan, ato pagining pakamatyan. Sige, kadtong gustong magpakamatay ani, manindog ta. Ang nahadlok, uli. Mga igsuon,
atong ipadangat ngadto sa Dios ang atong panginahanglan uban sa pagtuo nga gihuptan sa mga santos labi na ni Santa Lucia. Malaumon kitang moingon, Amahan patalinghugi ang among pagampo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, nga ang mga kaobispuhan sa simbahan, mudasig sa katawhan sa pagsalig sa Dios, taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga sila nga nanlimbasog sa ilang pagtuo, makasinati o makaila sa mga lihok sa Dios diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga ginikanan o mga magtutudlo, mupasa sa pagtuo ngadto sa kabatanunan sa atong panahon, pinaagi sa ilang pagsaksi o sa ilang maayong panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga masakiton moambit diha sa paglaom ug sa kalipay niining panahon sa Adbyento, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay, makadawat o makatagamtam sa ilang ganti didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pagampo. Makagagahom og maluluyong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, ngamong gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama ni Santa Lucia, imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghinmaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa tungod sa imong kamanggihatagon, kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga mipadaog kang Santa Lucia batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kayang imong santos nga martir si Santa Lucia sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaugmon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles,
kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, Santa Lucia, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana sa kaninyo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. In your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang Santa Lucia, imong martir ug birhen, sa pagpabilin nga matinud-ano nimong alagad ug sa pagka mananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalig-on, divine strength. Unya mahitabo ra ni kun ato jong ialagad ang atong tanan nga maayong grasyang nadawat alang sa kaayuhan sa katilingban hangtod sa kamatayon. So salamat sa mihalad sa inyong mga salapi dinhi sa pagpalit og slots o pagsuporta sa atong Sweet Notes nga fundraising concert ugmang adlaw. Labaw sa tanan, mohangyo ko ninyo nga magampo ta nga maayo gyud ang panahon, maayo ang sitwasyon ugmang adlaw. Magpaubos lang sad ta, mudawat unsay kabubuton sa Ginoo. Nya ang atong ikhak or edad ko halad ko nagsugod na tag panawat. Ang buhaton ra ninyo, butangi og kantidad ang inyong edad sa matag tuig, unya i-multiply sa imong edad, mao na imong ikhak. Nya ihatod ngadto sa opisina or diha sa atong mga natay mga boxes diha sa gawas or sa lamisa. Ayaw ihuwag dinhi aning atong kuan kani tabuni unya niha ay manis termi. Ayaw na butangi diha hulganan. Ato ra ning ibutang dinhi ang mga empty na nga mga envelopes nga inyong gipilapan sa inyong ikhak. Mo'y ibutang dinhi kay sugod sa first day sa Misa de Gallo
og sa simbang gabi ato ning blessingan hangtod sa December 25. Nya ang ato sang pagpanawat og edad ko halad ko hangtod rasad sa December 25. Og dili mo kahalad sa inyong edad na miligro nga muhunong ba? Wa ko kay bawog unsaon paghunong basi muhunong ang inyong edad. So ihalad yun. Total inyo ra mang butangag presyo imong edad, imo bang i-multiply og 100 kada tuig or 1 piso ba kada tuig or 1 centavo kada tuig, bahala na kadiya unsay imong values imong edad. Nya padayon mo og suporta ha sa YouTube channel nato Padring Padresiano Ubod. 279 na ni thousand ang atong subscribers. Maula ni tanawag una aron makahibaw mo nga ako gidang channel. Unya view, like, share, subscribe, ayaw i-cut ang mga advertisements aron na maka-income sa tagamay nya ato gyapon ang gamiton sa charitable expenditures kada buwan. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kanasuran, kanang katawan, patagin ninyo, paglaing ang Diyos. Kay nagalungtad ang iyong upa, ukaluyan ang kanatong tanan. Kay nagalungtad ang iyong upa, ukaluyan ang kanatong